Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisuna, atong estudyuhan unsaon pag-ekspresar og usahay nga panghitabo gamit ang conjugation ru koto ga aru. Aton ang sugdan? Ja, hajimemashou. Sa miaging lesson, atong nakatunan unsaon pag-ekspresar og eksperyensya o kasinatian gamit ang ta koto ga arimasu formula. Pangalitan, watashi wa sushi o tabeta koto ga arimasu. Para sa eksperyensya, ang verb nga mokaon ang taberu kinahanglan i-conjugate ngadto sa plain past tense, tabeta. Ang pasabot sa tibok sentence kay aduna ko'y kasinatian sa pagkaon og sushi. Karon, unsa may mahitabo kung mogamit ta sa plain non-past form sa verb o ang iyang ru form, watashi wa sushi o taberu koto ga arimasu. Ang taberu kay non-past tense. Ang meaning sa sentence mausab ngadto sa usahay mokaon kog sushi. Ingon ani ang pag-ekspresar og usahay nga panghitabo gamiton ang formula nga ru koto ga arimasu. Ang formula sa pag-ekspresar og panagsang panghitabo kay ang pagkuha sa dictionary form sa verb ug pagdungag niini sa set phrase nga koto ga arimasu o koto ga aru sa plain style. Ang pasabot sa ru koto ga arimasu kay adunay mga panahon nga nanto ka o usahay mahitabo ang nanto ka. Atong bungkagon ang tibok conjugation, paagi niini atong ehemplo. Sushi o taberu koto ga arimasu. Ang pasabot, adunay mga panahon nga mokaon kog sushi o panagsa mokaon kog sushi. Ang atong verb nga taberu anaa sa plain non-past form nga maopoy dictionary form. Pasabot, mokaon. Ang pasabot sa sushi o taberu kay mokaon kog sushi nga maoy atong subordinate clause nga i-nominalize o himuon na tog noun gamit ang koto. Aron ang tibok subordinate clause mahimong noun clause nga mao'y subject sa tibok sentence. Ato na ning natuki ang nominalization gamit ang koto sa leksyon 44. Ang predicate kay ga arimasu nga pasabot nag-existir. Atong natuki unsaon paggamit sa verb nga arimasu o aru sa plain form sa miaging leksyon 21. Ang pasabot sa tibok sentence kay nag-existir ang kamatuoran nga mokaon kog sushi. Bali, usahay mokaon kog sushi. Isip review, kung nahinumdum kas na po ka basic verb conjugation, ang atong natuki sa leksyon 26 hasta 30 sa kada kategorya sa verb, ang conjugation nga atong gamiton sa usahang panghitabo kay ang plain non-past form sa verb o ang dictionary form o ang ru form. Busa sayon ra kaayo ning atong bag-ong conjugation himuon. Samtang diretso nga dictionary form o ru form ang gamiton, adunay usa ka exception ug kini ang irregular verb nga da, nga mao ang verb to be, is, are o am. Ang da dili diretso magamit ug kinahanglan usbon ngadto sa de aru. Mutan-aw niya tag mga ehemplo bahin niini. Ang basic verb conjugation sa mga irregular verbs pwede nimo ma-review sa leksyon 30. Ang mga sentence nga nag-ekspresar og usahay nga panghitabo kay common nga mogamit og mga adverbs of frequency. Sama sa tokidoki nga pasabot usahay, tamani nga pasabot adunay mga higayon, itsumo o kanunay o yoku o pirme. Tan-aw nato ang atong unang ehemplo. Akong basahon ang hinapon unya tag-ana ang hubad sa Binisaya. Watashi wa tokidoki nihon ni iku koto ga arimasu. Watashi wa tokidoki nihon ni iku koto ga arimasu. Sa Binisaya, usahay muadto ko sa Japan. Ang pasabot sa watashi wa kay ako ug gisulod nato ni brackets kay di man ni kinahanglan isulti. Kung wa gani subject isulti, ang default kay ako o watashi wa. Ram keiki o tsukuru koto ga arimasu. Ram keiki o tsukuru koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay mga higayon nga mohimo kog ram cake. Tama ni nihon no shousetsu o yomu koto ga arimasu. Tama ni nihon no shousetsu o yomu koto ga arimasu.
Sa Binisaya, usahay mubasa kog hinapon nga nobela. Gamit ang plain style, Keiko-san wa Nihon e yoku kairu koto ga aru. Keiko-san wa Nihon e yoku kairu koto ga aru. Sa Binisaya, si Keiko pirmi muuli sa Japan. Daitouryo wa hikouki ni noru koto ga arimasu. Daitouryo wa hikouki ni noru koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay mga panahon nga ang presidente musakay sa eroplano. Fufu wa kenka suru koto ga arimasu. Fufu wa kenka suru koto ga arimasu. Adunay mga higayon nga ang magtiayon mag-away. Sore wa omou koto ga arimasu. Sore wa omou koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay mga higayon nga maghuna-huna ko ana. Toshokan o tsukau koto ga arimasu. Toshokan o tsukau koto ga arimasu. Sa Binisaya, usahay mogamit ko sa library. Karon, mutan-aw tag mga ehemplo nga mogamit og adhetibo og noun. Shokudo no tabemono wa tamani karai koto ga aru. Shokudo no tabemono wa tamani karai koto ga aru. Sa Binisaya, usahay ang pagkaon sa cafeteria kay halang. Ang i-adjective nga karay kay mabutang diretso atubangan sa koto, tungod kay ang koto grammatically noun man kini. Pwede nimo ribihon ang tanan bahin sa mga i-adjectives sa leksyon 15. Laing i-adjective, basu wa itsumo osoi koto ga arimasu. Basu wa itsumo osoi koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay higayon nga ang bus pirming atrasado. Ang sunod tang ehemplo naggamit og na adjective. Nichiyoubi wa shizuka na koto ga arimasu. Nichiyoubi wa shizuka na koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay panahon nga hilom matag Domingo. Tungod kay ang koto grammatically usama ni kanaon, ang na adjective nga shizuka na pwede diretsong mabutang atubangan niini. Pwede nimo ribihon ang tanan bahin sa mga na-adjectives sa leksyon 16. Pwede pod nato i-conjugate ang adjective ngadto sa negatibo. Gakkou no otearai wa kirei janai koto ga aru. Gakkou no otearai wa kirei janai koto ga aru. Sa Binisaya, usahay ang banyo sa eskwelahan kay dili limpyo. Ang na-adjective nga kirei na atong gi-conjugate ngadto sa negatibo, kirei janai, ug gibutang diretso sa atubangan sa koto. Karon, mutan-aw tag mga ehemplo nga mogamit og noun. Timan-e nga kung aduna tay noun, ang verb nga atong gamiton kay ang irregular verb nga da, ug ang da kinahanglan usbon ngadto sa de aru. Kangofu wa otoko de aru koto ga aru. Kangofu wa otoko de aru koto ga aru. Sa Binisaya, usahay ang nurse laki. Katapusang ehemplo, kono mise no urimono wa nisemono de aru koto ga aru. Kono mise no urimono wa nisemono de aru koto ga aru. Sa Binisaya, adunay higayon nga ang baligya niining tindahana kay mini o peke. Atong sumahon, pag-ekspresar og usahay nga panghitabo, atong kuhaon ang dictionary form o roof form sa verb, unya kabitan nato sa set phrase nga koto ga arimasu o koto ga aru sa plain style. Ang pasabot sa ru koto ga arimasu kay adunay mga panahon nga nanto ka o usahay nanto ka. Ang ru koto ga arimasu kay pwede pod gamiton sa mga adjectives ug nouns. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa conjugation ru koto ga arimasu o usahang panghitabo. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Ja, otsukare-sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo,
Balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.